Muna yung kalihukan gabi muna si Laura. Ano siya kalangas? Sa kulit ko na. Nasa sawag na tug. Ana lagi na siya. So karon niabot na si Laura sa balay muna. Nami sa sala karon. Muna mong style. Magligulig degda sa sala kay tugnaw man niya. Para tingob. Kuti sa kung sa tubangan. So ito na. Blur lang kay hindi mo klaro. Nagkupot sa pagsuga nga rin. Bro, Jedi ba? Jedi. Ice light. Bigyan na ako. Pero cool sad ba siya, no? Di lang yung kay soft ang lighting. So ako na siyang baligya. Sword. Ice light. Pila $10. Pisko sigong tabi kanina niya. Wala di siya microphone. Hinampak ko eh. Again, balik ta storya. Muna mong kalihukan karon kay padung naman winter tung natugnaw naman na may sasala gatambay kay kuti ko nga rin niya. Doon mis kananan. Ya, na dito si Laura sa sawag nagigda-igda. Wala di siya kuno wala. Tuwa siya niya. Langas kayo. Muna siya. Tuyok tangari. Lighting na ko kaning ice light. Tingnan rin ko ganina pero ako lang balik kong sulti. Kay ganina ang akong audio na sipiat. Do kani siya mahalin na ni ugma pero dindot sabi siya kuha. Dindot siya lighting sa nang magunit lang ko na skill. Taguan lang ako sa kamera. Kita. Ano ba? Jedi. Na tripping. Gusto na tripping. Sige, balik na ko trabaho nga rin. Bay, langgam ba yo? So, langgam. Tura, langgam ba yo? Puti nga langgam. Maklaro. Puti nga langgam. Ruga na akong kamot eh. Okay. So, naka-decide ko karon nga kinahanglan ko magkanang grocery kay wala na may pagkaon. So, gawas ko mag-grocery. Tugnaw, hinampak. Tugnaw kay tugnaw karon bay. So, gawas ta. Let's go. Sa pagkakaroon, tugnaw kayo. Amot nung sinusud sa kong utok nga wala akong magkuhan. Wala akong mag-jacket. Narak na jacket sa likod. Pero nag-krug ko gamay. Tugnaw na. Padung na winter bay. Anyway, lakos ako. Drive sa to. So, karon bay, quick groceries ta. Paleta og mga century tuna. Century tuna, the best. Ugban pa. So, di sa rin ako ibutang sa kuan. Sanitize ako ni. Hastang doon ka itlog. Uy, nanam na stool dia. Pala nang isanitize sila. Pero, nasanitize naman ako. Nasprayan naman ako siya ang kanasulanan. Pero, i-rinse na ako water. So, hugawa sa murag. Hugaw! Muna mong grocery karon. Nya, naasan mi kuan. Pineapple juice kay ang Del Monte lami man. Ligo sa ko eh. Bye. So, nagi mga adlaw nga boring kay ako mga post. Mao saron sa mga adlaw nga boring akong mga post kay wala gid ko gibuhat karon. Dapat sayo kong bangon magluto og unsa. Wala, nahigda ko dugay ko ni bangon. Pag human ako'y buhaton ng assignment, idugay-dugay na ako. Dapat magawas man ta karon kay mo mag-video ko sa gawas ba mag-travel ko kadali kay para sa akong mental health. Pero wala akong mental health utong na sa kanya bay. Karon ang akong mental health diri na ko ikuan. Muna mong mga labada, mga tinabhan or na kanang mga manalabhan na ba. So akong task karon kay ako ni silang i-fold tanan. So ni siya kadaghan ba hinampak na pwede ko kayo. Kay kanang matamad na ka ba or malazy or matapol bisaya ang diniling vlog na to. Matapol na ka, di na ka ginahan magtrabaho, di na ginahan magpilo-pilo nya kani siya lisod man ipilo sa gawas kay usahay na ilanggam, usahay mag-ulan karon winter tugnaw dugay kay mugang linabhan. So dili na ako ibutang magi nakapalit mi washing machine dia nasa suit balik washing machine. So narang rin mga sinina kan tabi ako ni pabilon karon tataod.
mag-video ako na ako magpilo para makakita sa mga para na ako'y content karon. Pero ang problema is corny kayo magpilo-pilo ko sa brief. Mauwa ko colorful pero ako mga brief. Ay kaning ko sa ni pula-pula oh. Kasi makita ninyo. Pero magpilo ko ako imbutang nga tanan. So muna akong task karon niya. Karong gabi mag-assignment sad ko. Sige. Nari sa sala, taggan pa sa kay sunon. Ako ko'y groceries. Unahon na ako ng groceries kanang i-sanitize pa na ako. Ang manang kong ligo. Kanang rinanalapit sa bukton kutob ang kuan ba ang mga clear nga parts. So sanitize na nato nya. Hinayon talagbalin nga to. Then mo na siya. Sige, buhaton na ako. Okay, usa sa pamaagi sa namo nga ribay kay kanang ang pan namong sliced bread dito na magbutang ri. Kay hinayon ko ni kape suga eh. Okay, balik ta. So among sa ka-style nga ribay isang kanang mag-sanitize kami mga pagkaon, ang sliced bread dito na magbutang ri. Ini. So kung ibutang nimo nga ri ang sliced bread, dili na imong ilabay ang plastic baka wala na kabaw dito sa mall, sa shops, sa mga tindahan. Kasi kinsa lang ni kumot adto ba? Hikap sa kanang plastic sa pan, o takabaw katong hikap sa plastic sa pan, nahingog mo siya. Nya, virus. So malikayan na nato. So mong ipambutang ri. Problema is every time mag-refill ko, nagin yung mga gagmay makuan, mga abog-abog sa pan. So most of the times matapol ko din ako buhaton but dapat magtapol kay lisod na. Kining pan nga rin sa sud. Madaot yan eh, makuan. Yung butang yung bagong pan, yung fresh yung mga pan, batangan mo hana, madaot, way lami. Kubas akong point eh. Naglisod ako ning kamay akong camera pero naglisod kong vlog. Pero muna siya. Dapat libyuhan gid din. Libyuhan sa nila ko eh. Sig tabi. So karong gabi na wala lang sa tay update ha kay wala gyud koy wala yung napangitabo. So kung gusto mo tanaw mo kaon ko di ko magpakita. Ug man sabay, kita-kita ta. Tabang ti kong Laura ugma na may buhaton para sa abot basta nagdagan ti may tabugma. Sa badong manugma so most likely gawas ko sa balay. Pag Sunday murag na sa tingi panghitabo pero awon lang. For now, maura sa. Bye-bye!